So, maayong gabi mga ka-Swertres, no? Again, welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, mga ka-Swertres, no? Kumusta mo mga ka-Swertres, no? Kita mo itong hatan na combination sa nag-undas spot, no? Gawas na ganang ato ang bantayan na eskalera mga ka-Swertres, no? So, kahapon pataani ka-Swertres, no? Bantay mga ka-Swertres tungod kay nilapas na sa atong guide, no? Kato ato ang tutorial kano sa tapwidi mo tayaw og eskalera mga ka-Swertres, no? So nilusot na gid siya, and congrats ha sa nakadaog mga ka-Swertres, no? Atong gihatag ganina. So muna atong gihatag sa atong channel 645 mga ka-Swertres, no? Congrats sa inyo mga ka-Swertres, sa tanan nako nga members, subscribers and viewers, no mga ka-Swertres. And kini ang 654 dito na ko ginihatag sa Facebook page mga ka-Swertres, no? Kanina. Okay? So congrats mga ka-Swertres, no, sa nakadaog mga ka-Swertres. Okay? So ana siya. So karon mga ka-Swertres, no, maghatag lang ta og gamay na explanation or gamay na pamaagi, no, gamit ang ato ang guide. Okay? So sa mga baguhaya, pwede kayo i-screenshot ang ato ang guide mga ka-Swertres, no. So yan, klaro na siya mga ka-Swertres. Okay? So nalang ko itulos nyo mga ka-Swertres gamay kano sa ta pwede mo taya og eskalera og asa dapita mga ka-Swertres, ha. So yan. So mga ka-Swertres, una na tong buhaton mga ka-Swertres, no, pag mag-double na ganina siya 4 to 5 and up mga ka-Swertres, no, pwede na ka mo taya og eskalera mga ka-Swertres. Okay? Or 5 and up muna sa mo timanan mga ka-Swertres basta mag-double. Okay? So ang imong buhaton na mga ka-Swertres, no, gamit na nato ang guide, adto ka sa previous result nga dili double, no. So for example mga ka-Swertres, ang result or for example ang result is 208. For example lang mga ka-Swertres, 208. Okay? So imong pangitaon rin mga ka-Swertres, no, 208, and mangita ka og basig na kay kapariha nga 203 mga ka-Swertres. Mas ni mga ka-Swertres duharam gini siya, no, panang sa king usani. For example gani, or kuan na lang 804 mga ka-Swertres, no. So 804 imong buhaton ni mga ka-Swertres, no. Sa 804 og asa gani dol diha nga eskalera mga ka-Swertres, no, mo na imong kwaon mga ka-Swertres panalitan 804. Okay? Ang dol diri na eskalera is kining 234, eskalera 234. Okay? And sa 879 pwede rin siya as defended nyo, pero medyo layo ni siya mga ka-Swertres tungod kay pa straight one siya. Ang ato diri is angle raman gid mga ka-Swertres. So 804, so mo siya 234, ana lang siya ka muna lang sa ang atong buhaton mga ka-Swertres, no. Ana ra gid siya mga ka-Swertres, no, asay duol nga eskalera sa previous result nga dili double, mao to yung tayaan kay mao to possible mga ka-Swertres, no. So same sa akong gibuhat mga ka-Swertres, mo tong gihatag ko ninyo karon sa akong channel, no. Katong gihatag na ko ninyo na 645 at saka 987. Okay? 987, no, and 754 ata ay 765, no. So nganong ako to nakatan yung mga ka-Swertres, lantaw ang results sa gabi muna siya, di ba? So August 8 muna ang previous result, 173, 357 and 904. So muna siya mga ka-Swertres, no, 904 9 PM. Since lagpas na sa guide na to, o kasi na pwede mo tayaw og eskalera mga ka-Swertres, no, muna akong gisilbi guide ka-Swertres 904. Okay? So 904 atong buhaton ato pangitawon diri si 904 mga ka-Swertres na angle.
So muna siya mga ka-shortest 9, 0, and 4. 9, 0, 4. Again, pangitara to ba sila sa kapariha? So nasa kapariha mga ka-shortest is pass straight, no? So i-as defend na lang mo ka-shortest tungod kay pass straight siya. Okay? So 904 ang dual na eskalera mga ka-shortest, no? Motong ako nahatag ninyo 654 or 645 and 345 ka-shortest. Kung nakita mo ako sa nang gihatag sa itong channel, no? Kining 345 and na po siya ay 675. Okay? Ako sa siyang gihatag mga ka-shortest. Okay? So since since ang atong guide na TBTS pizza 9 beta, ako na lang pong gapil si 987 mo na ako yung 987 di mga ka-shortest, no? Pasok man siya sa guide mga ka-shortest, no? 987904. Okay? So muna siya mga ka-shortest, no? Akong gihatag ninyo. So ina lang siya ka-simple mga ka-shortest kung saan pagkuha sa eskalera. So sa mga nangutan na mga ka-shortest na tayo tutorial kano sa pwede mo taya og eskalera, no? Sa atong channel, no? Natay tutorial guide ya mga ka-shortest. Okay? Sa mga naglibog ka-shortest, labi na sa katong mga bago sa tong guide, yung saan paggamit, yung saan pagkuha, labi na sa old draw mga ka-shortest, no? Natay tutorial yung saan paggamit ya. I-click lang kining title sa video sa description mga ka-shortest, na niya tanan natong link ka-shortest, no? Pili ra mo dito na yung mga title din ha, no? Or proper using ba sa syndicate and mirror number. Ang kanang proper using sa syndicate and mirror number mga ka-shortest, applicable gyapon na siya, gamit gyapon na kayo mga ka-shortest, labi na pag dili double ang resulta. Okay? So again, congrats sa to ang combinations na 645 sa channel and sa 654 sa FB page na to mga ka-shortest. Okay? So ano siya mga ka-shortest, and mga ka-shortest ha, ako lang sang i-advise yung mga ka-shortest, no? Mutaya gani mo mga ka-shortest, no? Pag rumble in taon mo mga ka-shortest, no? Ayaw mo pagtaya o target lang kay target mga ka-shortest, no? Sayang kay ang combinations pag mo gawas mga ka-shortest, no, na wala mo nakarambol. Kay wala naman mga ka-shortest, labi na pag naatay hearing mga ka-shortest, no? Dili gina wala gina may tabo mga ka-shortest na o kana mo gihatag kana iyahang kumbi mga ka-shortest na binadaghan ang nanaya mga ka-shortest, no? Na binadaghan ang nitaya, so possible la i-change mga ka-shortest, no? Pero same combinations lang gihapon. So ingat tayo sa mga tricks mga ka-shortest. So kana lang sa mga ka-shortest, and good luck ha for 9 PM mga ka-shortest, no? Gamitan nato ang ato ang guide sad ha. Good luck for 9 PM. Okay? So mga ka-shortest, maghatag sad ko og tutorial, no? Unsay best combinations na makuha nimo ang target. Okay? So just lang mga ka-shortest, no? Nantawa lang yung ato ang channel, no? Kaya ako na i-upload nga to mga ka-shortest. Okay? So again mga ka-shortest, na congrats sa atin and sa mga nag-comment mga ka-shortest, and to all my members. Okay? So kana lang sa mga ka-shortest, and good luck for 9 PM draw.